Maing odto mga choy, magmukbang ta karon. Natay manok, halang-halang, at sara, nagandang tag rice, daig cook. Dili na tatugayon, magsubo na tag mukbang. Kaon. Doon ang kaon mga choy. Tinai mga choy, tinai. Atsara. Dugo sa manok, dugo. Ay. Appetizer mga choy.
Busog kayo mga choy. Thank you for watching mga choy. Don't forget to like and subscribe para sa sunod na tong mukbang.